Hello mga bay, kumusta mong tanan? Mga una punta. Wala ni kauna ni. Dala na ni panihapon, alas 3 na di sa hapon, ako'y pagkape. O dara, nako'y sawsawan. Di man nakita, oy. Sili, naiangwas. Huwag dunay mga lalang mananap. Ang sawsawan. Dayon ang akong gisawsaw di ara. Patong isda pa ni dito sa pikas balay. Ako gipakaging prito hala to ara. Pa crispy ba? Musta mamutanan diha tawon? Oh, di apay kuan kanang dian ang hagdaw mi. Ang hagdaw mi giluto ni Ronagel. Dugay na kainin sa freezer bay. Di na nila tagdon. Ug dugay na sa freezer kana pwede na nam ulutoon. Ngita sila. Wa na nadaot na kay dugay na kay freezer. Dahil ito gisud na stiyan sa katabang. Kaya naman tungkol sa kabata. Ugma na pohon siya malarga sa alas 11 sa gabi eh. Lain man ang iyahang biyahe kay gabi eh. Siya magikan dyan sa 11. Dayon musugod ang eroplano og lupad alas 2 kadlawon. Way turganay 24 oras. Dayon abot siya sa Pilipinas sa naiya alas 4 media sa hapon. Dugay-dugay din biyahe niya. Alas 3, alas 2 siya mulupad ang plano. Alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, alas 12. Launa, alas 2, 14 oras ang biyahe. Gikan diri sa Kuwait, paingon sa naiya. Biyahe pa naiya, paingon Mindanao. No, alas 2, gikan ang mulupad ang eroplano. Nanglan, alas 11 diri sa gabi or alas 10 media ugma. Larga na siya. Lupad na. Ako na lang usa. Gahapon, akong giingnan, akong among babae dari. Diya man siya, tambay siya diri sa main sala sa ubos. Anak di ko siya, dool ko. Mama, tuyo na ko, puy-puy akong abaga ba? Mama, di na mo makuha og kauban ako para mutabang nako, mutabang nato diri sa balay. Ingon din siya. Naghabol man siya, naghabol higda. Kawas niya ang habol, lingkod siya na. Siya dali, lingkod diri. Suryata na siya. Lingkod pukunta niya, kalingkod sa kutson niya, gara pa siya nakakilig. Ayun. Nung siya nga, mukuha mi, pero dili pa karon. Ingko kano sa aman. Ingon siya, mga usa ka bulan, 2 ka bulan. Ingko hala. Unya kay dako naman kayo ang balay karon, di para sa una nga kaya ra nako i-manage ang tanan. Niya karon bitin namang dakuha sa aman ni nako nya samot na magluto ko, anak ko, samot na magluto ko. Maho kong mga sadya kay baho ra ba kay ni ilang mga panimpla diri. Maho ko nya maglimpyo pa ko sa inyong kwarto na magdadala ko og baho sa inyong kwarto. Ano siya? Di ka maglimpyo sa kwarto. Awar na ka na ako, mag-map na ka, magtrapo-trapo sa mga furniture o sa kasilyas. Pero ang kama kami na bahala. Kada usa sila sa ilahang mga kwarto, sila na magkuan sa ilahang kama, sila na mag-pick, sila na mag-ilis. Kung gara sila. Dayon ang tawgon lang kanamo kung malipyo na kasilyas ug mag-map na sa mga salog, magtrapo-trapo sa mga furnitures. Anak ko. Unya mama, ko nga unya kay ang kuan ang sani ang atong labunon, anak ko, ang labunon ang labi na kaning mga bed sheets perting mga baga kayo tag 30 kilos ang usa. Unsa man na guba ra ba ang automatic, anak ko? Ingon siya magpalit mi og automatic ay kabala ka magpalit mi og automatic. Ala ka Ginoo. Unya dayon palit sila automatic diha daw nila ibutang sa kwarto. Diri sa kasilyas diri sa mga babae kay lapad-lapad man ang kasilyas sa mga babae, sa mga dalaga. Ito daw nila ibutang.
Dayon iya na lang daw kuno si ang mga bata niya og hulog sa ilang mga labunon. Ingko be tan-aw ko ana pud kong huna-huna pud sige panggitik pud akong huna-huna ana pud akong huna-huna. Gara po siya. Oh. Sige be, tanaw na to be, anak ko. Sige, sige lang ko, okay. Ingko nga, wa may problema na ko kay na-manage man ni nako nga halos usa ko katuig way kauban na siya kay niyong ko na halos usa ka tuig siya ka tu ko sabi ka tuig kay December biya ni uli tong gipulihan ni kuan ni Rona nya October na biya nabot si Rona October 10 nya December 3 to ni uli tong gipulihan ni Rona. Remember? December 3, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October. Pulo ka bulang ka pen. Wala usa. Yan, ingon siya. Masyala. Masyala nga, wow. Ana siya, wala siya tuwa. Ako siya ba, naman siya ko tanan. Nga, Iko nga kaya man ako i-manage sana ni ang ako lang problema kana inyong kwarto labi nag magluto ko manimahon ninyong kwarto anak ko sa iya. Mo to nga sila daw ko nilimpyo sa ilang kwarto. Tagon na daw ko magkuan sa kasilyas. Pero dili aning oras nga tingluto nako. Guro mahaman ako luto ana. Man ako kabkab din kabkab na pud dito. Birada, good luck sa ako Then mo to ana magtinabangay na kuno mi ana. Naano sa ba? Kaya may bakasyon na kuno siya po. Kasi hindi siya sa kabuan na siya mawa. Kamera daw diri. O ba? Ano problema ni Pio? Ikan tagda ng taas. Ikan sa Luzon, tang Mindanao. Mapil taman-taman. Nga, taman suluyo. Mga ba't kaulan na napod. Wa na lasa ang kuan, no? Dagko kay sa natan na ba? Wa na lasa mga bagay, dugay na ka-special. Kato pa ning inihapay na mo ni. 1, 2, 3. Dugay-dugay na gito. Magtulo na ni kabuan sa freezer. Upat ba? Wa na lami wa na lasa. Dugay ni ka-freezer. Hapon na, mag-4 na, upas lang ngaon. Piti mo pagbilar gabi, piting lalis mo gabi, mahadlok mo gani lalis, piting nagbuag tingog ba. Ana. Dayon, niya sayo kay nang mata. Inaandam na pamahaw, gihapon ni kaon da, ni balik ka to. Ito ang mga luya kay sa ilahang lalis gabi. Sana ilang lalisan karon naman siya sila away. Hadlok ang taan ni noon. Away. Madili sa mahadlok ba ni Bison taga-apel. High blood maguning laki wa na. Iyahan na tanang tingog sa tibok balay. Sila ko ang tingog. Nya. Daghang kaga-inbox na ko. Bahin atong sa babayan nito ba sa Saudi nga nag-live siya, nagibigti niya yung kagalingon, nag-live siya. Biting pagpangurog na ko naglantaw jud. Nga ginervyos kog maayo sa lantaw sa iya. Base sa akong nabasahan nga comment, kuan dato sa iyang amo, gilabtan siya sa iyang agalon, nga iyang bana pa dito sa Pilipinas nang bayi. Napisat na siya sa iyang mga problema, wa na siya kagwanta. Kasi lang di gid ta lalin mga abroad mga bayi no. Daghan kay problema, mapisat di ka sa mga problema. Ug imuha lang pansinon ang mga problema. Imuha ging tagdo ang mga problema. Sus, ikaw ra gyud maglisod mga bayi imbis na sa iyang gihimo, imbis na mo kuan siya, mo fight siya, mo laban siya, sukol siya sa mga pagsulay sa kinabuhi. Iyahan namang iputol lang yang kinabuhi hinuon na gid siya kagwanta, di gid pud nato mabasol. So nang hinaot ko nga nakapahuway na iyahang kalagtawon karon kay
Daghan kay nag-chat sa ako sa dawang video, daghan na kayo og share ng video pero kada share mga wala ang mag-share ko sa akong nahuna basig gipag delete na sa ako ang kay di gid siya maayo lang taon kay basta luya kirig-kirig siya gahawid pa siya sa PC anak pagbutang niya si ang liog galay gid siya butang niya si ang liog ana isab-in gihikot niya tus bintana gihawiran pa to niya di kato yung gitungtungan nga bangko gisipa niya. Di mo to, nabitay na siya. Gawid pa siya sa PC. Nabitay. Hantod, nabuyan niya ang PC. Na anak, nalupay-pay na siya. Sige kirig. Dugay, kinahamakirig. Kinuha ko. Yeah, duka talagang lagi. Nabitoy nakatambag niya dyan. Busa. Kemudian mga bay, kung samang kabugat yung problema, ang mo padaog. Ampo lang kita ni. Mga ilang gid mo guidance sa kay tasan. Nga imo giya nga lamdagan yung mga hunahuna kasing-kasing nga di mo magpadaog sa inyo mga gipangbati. Tara kitang tanan nam gitay problema. Nauna nato na gikan pa sa liso pata. Liso patay tiil, patay kamot. Ulo ra to og ikog. Lumba taglangoy, gikan pa lang ana nga kinabuhi na to. Nakiguan na ta, nang limbasog na ta, nakibisog. Para maadto, kita mo daog dito sa bakan sa tunginahan. Na. Daghan kita kontra, daghan kay liso, sige lupad. Sige langoy, mga liso, patindaghana na nag-racing na dito, lumbag, nilanguyay. Kinsay makauna dito sa bakan sa tunginahan. Kita karon. Nga niya karon. Kita mo nakadaog. Kita na mo iniso dito sa bakan sa tunginahan. Kita mo nakadaog. Sa mga pagsulay samtang naglangoy-langoy patapiting daghanang pagsulay unsay mga pagsulay nga atong naagian, mga nasipaan, nabanggaan na itong mga kontra dito nilanguyay. Paingon sa sabakan sa atong inahan. Nakasugakod ganita hantud sa sabakan sa atong inahan sa kadaghan nato nga kontra. Unya pag-abot dito, nindot na kayo itong pamati, kaya naana ta dito sa bakal sa itong inahan. Nakasugakod ta, watay kamot ato, watay tiil ato. Ikugra og ulo. Watay mata, watay dalonggan. Malinawon ang kinabuhi nato sa liso pa lang. Pero daghan na kay tag mga pagsulay. Pero unsa nakadaog ta? Oh, katulad itong naon. Kung doon naman tayo dako kayong problema, una lang ang balikan lang nato ato mga panahon nga liso pa ta. Nga nakadaog gani ta nga wa tay mata ato dalunggan. Samot na kaya karon, nga gipakataw na ta ning kalibutana. Dunay mata, dunay huna-huna, kasing-kasing, kamot, tiil. Kumpleto. So ang uban natong mga kaigsuonan dili kumpleto. Pero sa akong nakitaan, mas responsable pa ang mga dili kumpleto kaysa sa mga kumpletos. Daghan mga badlungan ng mga kumpletos, no? Sa tanang mga OFW, pinangga ko kamutanan. Sa tanang mga buotan ng mga OFW, padayon lang ta sa mga badlungon ng mga OFW, sa mga bigaon. Malalaki man o mga babae, wanay pili karon mga bigaong dagko, mga OFW yung dako. Binuotan na tayo mga bay. Ayan ang tao mo pagbabadlong Diyos kilibutana. Kay naunaalang ninyo atong nahuna. O atong mga plano. Itong mga plano. Kung sa'yo nas itong nagsing-kasing, sugod nga na-apply pa ta. Kung sa'yo itong mga plano, balikan na to. Kung ngano, kung sa'yo mga hinungdan nga nag-abroad ta. Kaon sa kwa. Isa man dyan tumong na to tuyo. Atong pag-abroad. Ngano, maabot na sa abroad. Kung ma-okay na itong kahimtang. Kasagaran ha, pero dili tanan. Nalain naman ta. Nga naman, siguro depende sa mga nagian na sa kinabuhi. Nung taon sa yung mga nagian, dili nyo kalimtan. Ang inyong mga nagian, lingi-lingion po nato itong mga nagian, no? Nang uban, di man masabdan na ng uban mo, labi na yung mga kuha, no? Pag binuotan na tayo mo diya, kay daghan kayong mga badlungon na jud karon bisan asa. Tampo bago na mo ang pagbago magikan gyud sa inyong tagsatagsa, magikan sa tagsatagsa nato ang pagbago. Dili gyud sa laing tao, gikan gyud nato.
Kita, madagko naman ta, naghibaw naman ta usay maayo ug dili maayo. Kung di ta kung di ta magkuan, kung di ta maningkamot og kuan sa tong kaugalingon. Halang sa pagbag-o. Kitang tanan nangandoy mangitaw mga pagbag-o ug mga kaswagan sa matag usa ka pamilya. Kaswagan magsugod sa imong kaugalingon. Hantod sa imong tibuok pamilya. Hantod ang tibuok pamilya mukatay dito sa ubang pamilya. Hantod nga himuon kang ehemplo sa katalingban, mga katawhan, sa mga kiusuunan. Hantod kaplag na ta o makatagamtam na ta sa kalinaw kinabuhi. Nindot kayong pamati sama sa unang panahon ba? Wagi mga problema karon murag ambot na nagay mga problema. Ako na pungot na gay ko sige glantaw aning rapid toll in action, maglantaw ko, magkaon ko, magsikok ba nga siya ba? Mga kog timang ani magpangi-pangi ko lagi maglantaw. Rapid toll in action kay tinadaghana karon reklamo mga kabit, mga hinatag, mga bawion. Sus, maglabad na akong ulo siglantaw, wa na, tindaghana na mga complainant nga mga ingon ana no. So, ayaw na yung taon ninyo puni, sakto na unta to. Lahi na po nung ang matabangan ni Rapid Tulbo kat yung mga nanginahanglan jud ba. Pero kana yung mga biga-biga ra, sus, ayaw na lang mo ato dito pagkaulaw ra mo sa tibuok kalibutan. O ga apostanan sa iyong kagalingon, sa iyong tibuok pamilya. So, kung kaya pang sulbaro ninyo, ay na ninyo ipaabot dito ni Rapid Tulbo. Sus, babado. Bitin luyas mga bata. Sus, maglantaw lay ko lami pasumbago ng mga kuan lagi lami ka. Sus, lami. Sus, magsikog yaw lagi magkaungkop. Say matukan. Matukan na lang ko magsigig yaw lagi. Pastilan. Nga badlungon time sa ako sa ni post. Okay. Gusto lang karaan. Tanawa? Na? Hindi ko yaw lagi, masuk ko maglagot ko lagi magyaw. Sus, murag ako mo kuan lagi. Pastilan, by Rapid Tulbo taas lang kay ko sabot yun. Uban mga kuan kay uban ba kanang gisamantala na nilang maayo ning mga kuan ba. So mo to timsa kay tanaw ko niluto og sinsunog to. So ay ha ko mo padayon mga bay no. Ako sa aning bation or ako sa aning igreet ning mga nagsaulog sila mga adlaw na tawhan karong adlaw ubay gini sila. Kang happy birthday kang Jinsong gikan sa imuhang wife from your wife in Korea. Wala na ko nasud ang ngalan nimo bay. Ang asawa niya ang Bisaya ani. O gayang bana si Jinsong. Happy birthday nimo bay Jinsong. Kabalo ko nga naglantaw sad ni siya bisig wala ni siya kasabot. Bay Edwin Arisco, happy birthday nimo. Greetings gikan kang Mariter Ibanez. Kang happy 4th birthday kang baby third. Wala man gibutang niya sa ngalan sa iyang mami. Sa iya gikan sa iyang mami Inday Dizon of Abu Dhabi. Ambot o siya ngalan na nimong anak ba kay baby third man imong gibutang. So sa mga magpag-greet ibutang lang ninyo inyo ang ngalan gyud sa inyong ipag-greet no og mga pitsa para di ko mahubog og pinanginta og asa na og kayang uban mingon ra mga pag-greet sa akong mama day og happy birthday o siya ngalan wa may ngalan o mabalaw pa ko kuan pangita o siya may ngalan ani ang inahan mabalaw pa ko og kuan kanang kab dito pangita wa may ngalan so butangin ninyo ngalan kumpleto ha hasta ang pizza. Okay mga bay sa mga magpag-greet walay problema basta kumpletuha lang ang mga information. Okay, happy birthday usab kay Eileen Velasco Likigan gikan kang Gino Riza Adibep Puyong diara. Og happy birthday usab kang Abby Rose Isla gikan sa imuhang mama og papa. Happy birthday usab happy 7th birthday kang Grace Ann Bolito gikan sa imong mama Otilob Irene ba ni? Gibali ra man niya Neri Bolito. Diara. Og asa pa unsi ka buok mo magsaulog karong adlaw no. So wala pa ko nakahimo og placards taon mag-placards na ko. So og belated happy birthday di ay kang Daddy John ug kang Mommy Lynn Blair. Daghang salamat sa imuha daddy basta nakabalo na ka na ako message mo gahapon. So greetings gikan sa imuhang anak sa Ingron. Inday kab ka. Og hello sa imuhang sweetheart kang Mama Rosie Chan. Og happy birthday usab kang
Belated happy birthday day ni kang Aurita Ray Kindal gikan sa imuhang Mama Chuna. Happy birthday kang Marifi Inal Painagan. O gingon mo usab kang Nancy Raagas Python gikan kang Iret J Sagar. O happy birthday usab kang Michelle Mendez gikan sa imong Ate Charlotte. O ingon mo usab kang last but not the least, happy birthday by Mark Albano gikan sa imuhang pinalanggang asawa nga si Kim Albano or Crom Albano. Di ara mga mag-birthday no. O naot nga katagan pa kamo daghan pang katuigan sa inyong kinabuhi, maayong panglawas kanunay, kabasko kapiske sa mga panglawas, kalipay ug kalinaw sa inyong dughan ing usab ang kaangayan. Unta mupatigbabaw sa matag usa ninyo ka mga galamhan mga bay, ug ang Ginoo magagiya kaninyo kanunay ngadto sa kahayag, ngadto sa maayong dalan, sa mga maayong tumong dinhi sa kalibutan. So daghan kayong salamat ninyo tanan mga bay, ug shout out nako kang congratulations diay kang congratulations kang Charmin Joy Luwage. Naka first honor ni siya sa usa sa akong mga video no, nalimot ko unsa to nga video naka first honor. Kang Grace Flores, congrats bay nakasikan honor sa usa sa akong mga videos. Og kini sila dungan gini sila naka first honor gini sila kay gadungan gyud ang minutes sa ilahang pag-comment na ko no. Ubay-ubay gini sila sa akong usa ka video, nagdungan gini silang usa, duha, tulo, lima ni sila nga naka first honor, naglumbaan na siguro ni silang lima, pero pag post nila sa ilahang comment nagdungan ang minuto. So ako silang gi-first honor silang lima. Kim Albano, Arlene Kimno, kang Adlig Laurente, kang Juliet Ibido, o kang Lucy Herer. Congratulations ninyong lima, naka first honor mong lima nako. Alang garap mong estudyante nako, mga active mong estudyante nako. Lumbaan na yung first honor, second honor. Daghan kayong salamat, malingaw biya sa kong basa. First honor, second honor, fourth honor ko ba? Nakaka-excite, diba? So, hello usab kay Charlene Will Camporaso. Og salamat kay Bay Jojo sa Kirises. Perting daghanan na niyang messages nako sa kuang inbox sa Inday Kabgab. Hello nimo Bay Jojo sa Kirises diha sa Australia. 84 imong message Bay mo ako jung gi-open kay nagusensya na kay kuno 84 siya nan mo na. Daghan kay salamat sa imong mga messages dito, sa imong mga pangamusta, sa imong mga concerns, sa imong mga tambag. Salamat kayo Bay Jojo sa Kirises. Appreciate mas kay nako ang tanan nimo mga kuan dito. So hello sab kay Jean Lungakit o kay May Manos, o kay May Abdul. Isa ni sila, May Abdul o May Manos. Hello Numbay, kumusta naman kaintawan? Kang Japan, hello sa Panta family ug sa Lumiran family diha sa Pagadian City. Gikan kang Churil Miles o di Robay. Hello dali niyo tanan diha. Kang Kimberly Camarines, hello nimo bay kay Churil Takata diha sa Japan. Hello bay, kumusta naman ka diha intawan? Salamat kayo sa mga live support. Ay, tansa nawala kong tingog. Salamat kayo sa makarnayong pagsuporta. Kang Arlene Moreno, kang Atining, hello ninyo diha sa Damam. Kumusta mo diha? Maayo inyong kahimtang din na mga bayno. Salamat kayo. O ingon man usab kay Arceli Gintas, hello. Kang Mercedes Lantixin, ano ba itang mo? Tamsa. Hello sab kay Mercedes Lantixi Tixon diha sa UAE og sa imong pamilya sa Davao ug sa imong Banapets nga si Dexter ug sa imong anak nga si JR. Hello ninyong tanan. Kay Mariza Kanya Biral, hello nimo bay. Og salamat kayo ha kang Rovelyn Craig, Craig ba ni o Craig, hello nimo bay. Ann Kabasa. Hello kay Ann Kabasa, kang Rainier ug kang Ann Aliho. Sige. Hello ninyo tanan. Salamat kayo. Kay Juraline still well. Hello kay bay, nahimuot kay ko sa imuhang comment bay no, mahitungod sa mga birthday lagi nga dunganon na lang kay duol ra og pitsa. Og ako gani bay, akong duha kay dungan sunod man sila 30 ug 31. So atong miaging tuig si Kuya sa natawo sa 30, siya sa mo celebrate. Sunod tuig si kato na pong ikaduha nga natawo sa 31, puli-puli lang sila kay sunod ra man so. Mo to mangi nakasabot ra po sila. Kung manggiinan nga, Kuya, ikaw may birthday atong miaging tuig sa imuha mang pizza karon kang kuan na pod kang sa imuha na pong manghod karong tuiga na puli-puli sila.
Pero makatipid ba kayo na sulod man kayo. So hello sab kang Ronald Davis, hello nimo bay, salamat kay sa mga comments no. Og kay Raisa Crisostomo, hello. Kay Lisa Dayanan Kabigas, unsa ni tulo akong luha sa imong suglanon bay, taas kay imong suglanon, salamat kay sa pag-share. Og basta malig-on lang tabay, tabangan ta ka og tabangan nato og ampo nga magkita na mo sa imong ano sab no. So dugay-dugay na kuno niyang gipangita, wala na kontak. Sige, ang imong himuon siguro bay pauli sa Pilipinas bay para makuan nimo makita nimo sila og imuha mapaabot sa ila personally ang imuha pagpangga makasakit. Mao to bay. Og kay hello kay usab kay Susan the Sunshine, hello bay, salamat kayo. Kang Marja GCS vlog, hello nimo. Gara pong ngalan nimo nung busgi ko time sa Marja GCS vlog, hello nimo. Kay Jeff Eskime, hello nimo, ang marutang akong nakopya nga bay no. So salamat kay inyong tanan jud, daghan kayong salamat. Basta padaylang kita sa atong maayong tumong ning kalibutan na di kita mawad ang paglaom kay dili kita tagaan og pagsulay sa kitasan kun dili nato kaya. Ato lang una kung daghan na kay tag pagsulay, ato lang una pinalangga kita sa Ginoo kay gusto niya kanunay ta motawag niya. Pero atong ibutang sa itong nahuna og kasing-kasing nga dili lang ta motawag kaniya sa panahon nga nag-uulta kundi panahon sa kalipay tanang tibuok adlaw sa atong kinabuhi. Ang grasya nga atong mga dawat sa matag adlaw atong ginapasalamatan, usa na ni ang grasya mo atong ginhawa atong pagmataw sa sayong kabuntagon. Basta ato lang ibutang sa atong mga alimpatakan intawon nga ang mga kagahapon na hitabo na og wala kita masayod sa atong kung say mahitabo sa atong kaugmaon. Busa atong enjoy ang atong adlaw karon. Salamat kay tanan.